nasaksihan na mo, no, grabe. Maayo kayo atong mga contestant karong hapon. Kung ako siguro nag-judge, no, magliso jud ko kung kinsa ato ang padaugon. Pero anyways, tanan taw no, mga winners. Hindi man nato panahon karon. Naapay next time. Congratulations, Oga. Actually, winner na sila tanan. Kinaabot sila monthly finals. Yes. Pwede ba nato palakpakan tanan natong mga finalists karon? Yes. Congratulations sa inyong tanan. Grabe. Walay mapili ang judges pero no choice gina sila mamili gina sila ron. Labi na ang nakaitom, naglisod gina siya. And of course, shout out day sa Timawa Boys na sila diri karon and Under the Sun. Thank you so much for coming. And of course, dagan salamat 91.1 Pakpan Radio for having us here. Here is Lao. Salamat sa pag-imbita. Gikan pa mi sa among balay. Syempre, asa gid gikan. Mag-render mi sa inyo one song only, no? One song. Ata magustuhan ninyo niya mo ang song. Wala may lain maisip. Okay, kina-abrupt siya. So, these songs to all of you guys. I'll be like this. Sound trip lang. Siyempre, Bisaya. Lampakan tagamay diya ay. Yeah. Sa aling unuan mo, tuhuin, launin, matuon gayon ang paghigugma ko. Kanusa matapos ang gugma sa tukhan mo. Pinangga huwag paghupas, samtang ako may kinabuhi na. Yeah, sabay-sabay mga guys. Everybody sing. Umanda gayon ang atong mga sakit mo kalipay yayong andang duha. Tumanda gayon ang atong mga saan, kasakit o kalipay yayong andang duha. Basta Pakman, idol. Wow! May balakbak pa naman kamayon. Seryoso, makay mo? Wala pa din gina-judge ka ron. Nyor, para ganyan si mga nyor. Maka-pressure gini magsalig contest. Samok na. Kanusa matapos ang gugma sa tukhan mo. Pinangga huwag paghupas, samtang ako may kinabuhi pa. Pwede tayong sumabay. Come on. Umanda gayon ang atong mga saan, kasakit ko kalipay yayong
Pakpakan na Thank you. Daghang salamat. Once again, we are the Sweet Salamat. Notes. Thank you. Wow, daghang salamat Sweet Notes sa inyong pagkanta. Pabida. Pakpakan to sa pagkausap pa ang ato ang silingan Dres Jensen nga bisag asang lugar na sila niabot na po na sila laing nasod, no?